Unya lalaki, kung ang kagwapa sa babae may basihan sa inyong strength sa relationship, uy, mabugto gid kana, maputol gid kana, ngano man, maabot ang time nga dili na magwapa ang babae nimo. Ang asawa nimo mangunot na nayang nawong. Na mahitabuan na, mangita kag lain nga gwapa, kay di man gwapa imong asawa, di ba? Busa mga babae, kung kagwapa lang nimo ang rason sa iyang gugma, delikado ka na. Moabot ang time nga maot ka na. Wala na siya rason para higugmaon pa ka. Ug mangita na sad siya lain nga puli kanimo, laing babae nga gwapa, mas gwapa kaysa nimo. Lalaki, mag-uol ka gayud kung ang imong pilion nga babae dili mahidlokon sa Ginoo. Kay iya lang kaugalingon ang ginahunahon na ana. Dili sama sa babae nga mahidlokon sa Ginoo, iyang ginatuman ang makalipay sa Ginoo. Magbuhat siya matarong at tubangan sa Ginoo ug mahadlok siya magpakasala. Palanggaon ka niya og atimanon. Muunong siya nimo diha sa kalisod, dili siya mabiya. Mainampuon siya, maalam siya mangita og solusyon sa problema. Ang Dios uban kaniya kanunay nga gahatag kaniya og kaalam. Pero ang babae nga gwapa lang dili mahinadlokon sa Ginoo, dali ra kaniya ang pagpakasala. Dili kaniya atimanon kung bad mood siya. Nya feeling prinsesa siya. Importante lagi kay gwapa man siya. Ikaw murag slave niya. Dali ra kaniya pagpasakit kanimo og sa mga bata kay wala siya gitaho.